Maigsoon uban nato karon si Brad Aling Bacalso, usa sa mga Catholic lay ministers, Catholic faith, usa sa mga Catholic faith defenders. Lagsik, makugihon, o maalamon sa og mapabisanon. Brad Aling Bacalso. May gabi dong Aling. May gabi sa Brother Sok o may gabi sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao. Kutob sa buton sa atong Sibya nini atong istasyon DYHP 612 sa dial sa atong mga radyo. Nya pasalamat ta Brother Sok sa atong station manager nga nihatag ani usa ka oras sa atong pagtuong Katoliko ang payagan sa kamaturan. Labi na sa mga kaigsunan nato nga naminaw karon lina sa Tapol Proper Silva, nya Brother Robin Silva, nya diha sa ato sa Kanlulawan, Talisay City, Cebu, si Brother Vianix Liamido, si Brother Ernesto Cabaluna. May gabi ka natong tanan. O labi na ni Konsehal Rudy Cabigas, pare, may gabi iliha kay nasayod ta nga kanunay kang nagsunod sa atong programa karon paring Rudy, usa ka konsehal diha sa City of Talisay. Yukbo nato pasalamat ni Atty. Rufil Fernandez Banyok, usa sa gilas katilingban nga makiangayon, malantip sa iyang mga komentary, pero balance and justful ang iyang mga paagi sa pagpasabot sa mga isyu sa atong panahon karon. Nga kasagaran mo sukarap ta sa kasaypanan, kundili may paghanay, may pagtimbang sa mga unahuna nga mo'y mahimo na itong gabayan sa atong yanong paghukom o pagsunod unsay matarong. Salamat ni Atty. Rufil Fernandez Banyok. Dong, salamat kayo dong Rufil. Kunya, ato ning sudlan dayeg pagampo. Sangan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, pinagisangan ni Jesus among gipangayo, ang imong lamdag, ang imong gasa, nga sa among pagpaambit ug pagtuon sa pulong sa Dios, giyahan nimo si imong kahayag, kalig-on ug kamatuoran, aron nga kami dili mahimong magsusupak sa imong kabubuton o Dios. Amo sang gipangayo ang kalinaw sa kalibutan, daghan ubay-ubay na mga nasod nga nagtagbo, makalilis ang gidaghanon sa mga nangamatay. Matud pa sa kabantugang sociologist nga wa gyoy mananaog sa gubat. Doon ay muisag bandira human, pero pag resumidas kwintas, pulos ni kalas, og libo-kalibo ka kinabuhi, simbako. Catholic Bishops Conference, silang tigo, mingon sila nga, nobody likes to have war. Why usa nga may uyon o may gugma niya ng gubat. Munang muampo ta. Kay sa Salmos 46:9, ang Ginoo, ako ray makapahunong sa gubat. Ya sa sa mga libro sa Biblia sa kining Old Testament, nagingon ang Dios nga ako man ang gubat. Tinuray mo nga ang Dios mo tugyan sa mga kanasuran nga dunay gubat tungod kay lagi nasa Jeremias 27:19 nga kung magkagrabe na ang sa mga tao, padakong katalagman, bagyo, linog, pagbuto sa bulkan, mga sakit nga mananakod o gubat, mga panghitabo kini tungod kay nanubra ng kasalanan sa mga tao. Bosa usa sa among mga panagang Ginoo nining gubat mao ang pagpuyo sa buutan nga kinabuhi, matarong nga kinabuhi. Amo sang giampo ang among nason o tibok kalibutan nga moangop sa kalinaw. Amo tagsa-tagsa ka panimalay, panalip di Ginoo sa tanang kadautan, o nga kami nga imong alagad, himuang nga mahimo kaming kahimanan nimo sa pagtudlo sa matuon nga pagtulunan sa kaluwasan. O kini among gipangayo uban sa panabang ni Santa Maria, mahal nga inahan, nga kanunay nagampo siyang anak na si Jesus, ug dili man siya balaybaran. Kung nato siyang hangiyon pagpangayo sa atong bugos nga gikinahanglan. Amen. Amen. Sa ngalan sumahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Amen. O dungaling kung sa imong na matikdan sa panahon. Brother Sok, gusto ko ron nga atong i-discuss karon mahitungod ining
kanunay natong madungog kining magisterium of the church. Ang ato bang pangutana bro, sa dili pa dito ko mangutana, ato din ipahibaw sa atong mga kaigsunan nga naminaw karon sa radyo, live dito ron sa Facebook, sa DYHP, ug mabati sa tibuok kalibutan. Og mao kini Brother Sok, padayon ta sa atong hisgutan karon may tungod sa magisterium of the church. Kining magisterium, sige ko og kadungog ni ini, unya unsa may explanation nimo ani Brother Sok kining magisterium of the church? Unsa may iyang rules diha nga naam na siya dinha kanang ginganlan og magisterium of the church? Palayo ko no Brother Sok i-explain. Usa ka may nugdano nato nga matagad og ingno nato pagyukbo nining maong pangutana nga ang atong Ginoong Kristo do nagyoy mga pinada. Unya naghatag siya gahom siyang pinada. Iya mga tinun-an do si apostolis gawa sa pagkatagak ni Judas Iscariote nga gipulihan ni San Matias. Mga pinalalas Ginoo. Dinhi sa Lucas 10:16 miingon si Jesus, ang nagpatalinghog kaninyo kini akong gipada. Nagpatalinghog kanako. Ang magasalikway kaninyo, magasalikway kanako. Ug ang magasalikway kanako, nagsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Mao nga adun na gyud siya pinada. Nya di lang kay pinada itagan ni gahom. Nara sa 1 Corinto 4:20. It's not words and oratory, but also the power given by God to them. Doon na sila gahom. Unya mao nga kita giagda sa pagtahod ug pagtamud sa atong simbahan. Kay ang simbahan kung atong basahon na Biblia, importante kayo. Kaningon si San Pablo, si Kristo maong ulo sa iglesia o ang iglesia mo iyang lawas. O ang iglesia iyang pagalawason. Nara sa Efeso 5:23, iyang pagalawason. Wala nato, sa gipanudlo sa simbahan, doon na ito kaang-ang sa kinganlan nato magisterium. By the way, ang magisterium gikan sa Latin word, magister, sa itong magtutudlo doon na otoridad gikan ni Kristo. Ang unang ginganlan nato ordinary magister. By the way, dili ni ako ator sa nagikutlo sa mga sources, sa mga otoridad sa paghanay sa mga kahulugan. Ang una mao ang magister nga ordinary. Magalangkom ni sa duha ka obispo o tulo ba nga mag-utingkay sa doktrina sa Iglesia Katolika nga daan ng gitudlo. Dili bag-ong gitudlo ha. Dili bag-ong doktrina. Daan ng doktrina na suod na gina sa theological parlance, theological array of the teachings of the church. Mao nang ordinary. Maglangkob sa duha ka obispo nga kung dunay mo tingkay, dunay mo supak, ilang lang taon. Unsa ka balido ang mong pagsupak, unsa ka masinupakon sa mong pagsupak, o unsa kang kinaiya nga mahimo bang ayagon aron ang importante mabilin. So, reminder nga ang ginganlag ordinary magister, the first, mao nang una nga magister, langkup sa mga obispo maghisgot sa gihisgutan na nga mga doktrina sa Iglesia Katolika nga daan ng gitudlo, murag dunay mo hana pagpatid ug pagsupak, mo na ilang tunan. Dili bag-ong doktrina. Kaya ang bag-ong doktrina makahimo ana ang Santo Papa infallible. So mo na ang the first order of magisterium ang naisgutan na nako. Ay kaduha maong konsilyar nga mga obispo o mga cardinals mutawag yun og konsilyo tigom gina ng opisyal by the mandate of the Holy Father or the Pope. Niya doon ay isyo nga may nungdanon kay para sa tibuok kalibutan. Ang usa ka isyo nga milutaw nga nag-ingon nga the only valid mass is a mass
that is said in Latin na lingua. Og mo misa ang pare sa pinulungan nga lain dili Latin, kanang maong misa invalido og heretical ang gihimos pare. Kay the only valid mass must be said in the Latin na lingua. Nga ang misa, ang litukon, mao gyud ang Latin. Niya ang simbahan mi dali pagkukom nga dili na mao, dili na tinuod. Kay ang ginganlan nato the essence of the mass nga maninguha ang simbahan nga masabdan sa mga tao. Bosa ang misa mahimong litukon sa bisan unsang pinulungan sa kondisyon nga ang gitamdan nga misal o tamdanan sa misa approved by the Holy Father. So, period. Bosa kadtong ingon nga ang misa nga balido mao lamang ang misa nga gilituk sa pinulungang Latin giwakli na simbahan dili na tinuod. Kaya bisan gani ang Santo Papa nga nagsugod pagsulti niya na naghimo na siya daang eksepsyon. Ingo siya kadtong mga Asian Catholic countries, mga Katoliko sa Asia, nga sukad pagsugod ang ilang misa, pinulungan nila. Niabot og nisaylo na gani sa mga 200 years, di kan guon saying mass in their own language. Santo pa, bisan ang Santo Papa, mitudlo nga dili kay Latin na lingua ra, mo'y ingno na balido nga misa. So, mao na ang inganlan nato og kining conciliar magisterium. Ay kato mo ning pontifical nga ang Santo Papa uban sa lamdag sa Espiritu Santo sa pag-ampo sa simbahan mo padayag og bag-ong pagtulunan. It must be matter of faith or matter of morality. Sa duhara ka isyu may tungod sa pagtulunan nga ngay pagatuhuan o pagtulunan sa atong moralidad, sa atong kinabuhing moral. Unya ko ng Santo Papa mo padayag niya na bisag siya rang usa mo nga nag-pontifical magisterium. He is infallible. Dili siya masayop niya na. Kaya may tungod mas tuluhan, may tungod mas sa moralidad kung pamatasan, may tungod man na sa kalawasan. Mao na nga ang Espiritu Santo malalipod, nasagang nga ang Santo Papa kung mo deklarar o faith and morals. And it is pronounced with the intent for all nations, all Catholics in the world. And the matters, as I said, duha, either moral or either regarding faith, tuluan o pamatasan. Infallible ang Santo Papa niya na. Mabasa na nato na sa 1 Juan 3:20 ang paghatag sa Espiritu Santo o pagpadayag sa Santa Iglesia nga ang simbahan na na ang Papa dili siya masayop. Mas may tiyaton na yung basahon ang 1 Juan 3:20. Mahuni nga itong mabasa sa ang primerong suwat ni San Juan. Uluhan 2, tudling 27. Nagyon, og may tungod kaninyo, ang dihog nga dadawat ninyo gikan kaniya, the Holy Spirit, nagapabilin diya kaninyo. Og kamo, wala magkinahanglan nga bisan kinsa nga mutudlo kaninyo. Apan maingon, nga ang mao nga dihog nga natudlo kaninyo, may tungod sa tanang mga butang. Og mao ang matuod, dili bakak, og bisan ingon kini nga nagatudlo kaninyo, magpabilin kamo kaniya. Primero plural ang gigamit. Ingon din og may tungod kaninyo, plural man. Ang dihog nga dadawat ninyo gikan kaniya, gikan Jesus. Og sa Espiritu Santo nagpabilin diya kaninyo. Og kamo wala magkinahanglan nga bisan kinsa pay mutudlo kaninyo. Apan maingon nga maong dihog nga natudlo kaninyo, may tungod sa tanang butang. Nga maong matuod og dili pakak, og bisan ingon kini nga nagatudlo kaninyo,
magpabilin kamo kaniya. So kanang kaniya singular na referring to the Pope when he pronounces a new doctrine regarding faith and moral and intended or addressed to all Catholics in the world. Mao na kadilim sayo pang sinupapa na. Ya, ang primero mao man ang plural man, may tungod kaninyo, ang dihog na dawat ninyo. Plural man the church. Pero the main and certain head for that is the Pope nga dili siya masayop niya na butanga og matod pa sinasuwat sa 1 Juan Kapitulo 3 versikulo 27. Mao na atong tubag sa may pangutana ni Dong Aling Bacalso nga mao na ang pangutana niya about magisterium ug ato nang natubag ug ako nang nautingkay sa gingon nato mga tinubdan sa balang kasulatan o usab sa doctrines of the Catholic Church regarding magisterium. Brother Sok, dunay follow-up question na Brother Sok. Kaning magisterium. Ang gingon nimo nga ang ordinary magisterium dili maka resolve sa bag-ong issue. Nya nasayod man ta Brother Sok nga karong higayon na nagkasiak ang atong mga kaubanang mga Catholic faith defenders. Nayuban nga nag-advocate nga si Kristo ang Dios namatay gayud ug ang uban sad nga ang human nature may namatay ni Kristo. Unsa man ni siya pag kinsa man ani ang magisterium ang makasulbad ni Brother Sok kining issue karon nga nitumaw karong bag-o. Mo nga ang sukaranan gyud na Dong Aling nadugma. And we should be reminded nga dili mahimong usa ka panudlo sa simbahan nga tawgog dugma kun way gibasihan gisukaran nga pulong sa Dios. Always, if there is a dogma, there must be always the Word of God, the Holy Scripture, or the Holy Apostolic Tradition nga gisukaran o gwa na dili na mahimong maingon nato sa kadugma. Muna nga naa sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 86, nga mayong masayran nga ang magisterium dili labaw sa pulong sa Dios. Ngani ang magisterium steward, alagad sa pulong sa Dios. O ngani una mo hanay og usa ka pamahayag nga dogmatic magpaabot ang magisterium, meaning the Pope awaits magpaabot kung unsay makita og nasuwat sa balang kasulatan nga mo'y sukaranan kaligunan nga kining iyang gitudlo dunay base sa kasulatan. Wagay base, dili na siya mahimong dugma. It must be always founded upon the Holy Scriptures, the Word of God. Mao na nga ang atong gisgutan karon dogmatic man na kay in the dogma comes from the Word of God. Nan San Juan 4:24. Ang Diyos Espiritu, God is Spirit. And do remember nga ang God usara. Kay usara man lang kinaiya. Pero doon na tulo ka ingan lang natong individual holy person. The Father, Yahweh, the Son, Yeshua, Jesus, Espiritu Santo, Paraklito. Pero usara gyud ilang kinaiya. And that one is Godhead. Usara. Ita ka ingon og tulo ka kinaiya. Tulo ka persona, pero usara ka kinaiya pagka Dios. Muna nga ang dugma nag-ingon God is a spirit. Og sa Wisdom chapter 12 verse 1, the Spirit of God is immortal. So dili mamatay. Ang Dios Espiritu dili na mamatay. Kay usa sa dakong pahayag sa dugma sa page 144-145 sa Fundamentals of Catholic Dogma. Nagaingon nga God enjoys the infinite
absolute immutability. When there is kenosis, it refers to his being man, not his being God. Sabi ni siya pa na, nga ang Diyos naga sukad sa kakahimtang sa pagkadili gud mo usab. Absolute immutability. Immutability dili mo usab. Muna kung doon ay kenosis giving up diya sa kinabuhi ni Kristo, Diyos ug tao, ang iyang pagkatao mo'y matagad nga namatay. Not his being God. Because of the sentence that absolute immutability is one of the natures of God. Muna nga, hunong ta diha kay dati sa dugma, di tagalalis, kung doon ay mo ingon nga, ang Diyos tinuod yung namatay. Kanang namatay nga nawatan yung ginhawa. Actually happened. Not figurative. God died, that lost his breath and life, nga nawagtanga na siyang kinabuhi o ginhawa. Aw patay gina siya. Yagisgutan, God has suffered this kind of death. The answer is very big no. Di na mahimo. Kaya that is contradiction to the dogma. Contra veritatem. So, dinatin pa na supak sa kamatuuran nga nasuwat. Ang Diyos, Espiritu, ug ang Espiritu dili mamatay. Ana sa Biblia. So, muna nga, di mo tagaingon na matay, si Jesus namatay sa iyang pagkatao. Napil pagkamatay iyang pagka-Diyos. No! Kaya klaro na sa Catechism of the Catholic Church, page 52. Excuse me, Catechism of Council of Trent. Catechism of Council of Trent, page 52. Ipasidaan nato nga dunay duha ka kahimtang ni Kristo. O, tinaman, ipaghibaw yun, ang duha ka kahimtang ni Kristo. One being possible and mortal. The other one is one impossible and immortal. Kanang impossible, parang nag-meaning sa immortal. Nga naas, kahimtang ni Kristo na mamatay, nasa di mamatay. So, ang kahimtang mamatay niya muna iyang pagkatao. Being possible and mortal. And impossible, dili ni impossible kanang imposible ha. One of the natures of God that is impossible sa tabaway kausaban. O kana mao iyang pagka-Diyos. We are reminded to that of the Catechism of Council of Trent. Nga adunay pay magno nga si Kristo na duha ka kahimtang. Ang usa ni ana mamatay, ang usa dili. O kana dili mamatay niya, mao ang pagka-Diyos. Mao nang bantugang teologos kalibutan siyang panahon, renowned even now, St. Thomas Aquinas. Ngayon siya, we believe that Christ died on the cross. Yet his Godhead did not die. His human nature died. O see? Bugat kay gisulti ni Santo Tomas de Aquinos. Umatod pa niya, kita, nagatuo, nga si Kristo namatay sa krus. Pero ang iyang kahimtang sa pagka-Diyos, dili mamatay. Ngayon ang kahimtang sa pagkatao, mo'y namatay. Period. Niya nga itong amigo si bantugang theologian sa Cebu, and also, I would say, in the Philippines, niya Cebu, nga mo si Monsignor Cayetano Hilbolingo. Di na lang kumisgot sa record niya. Grabe. O niyon siya, sok, palandungan rago niya. Nga si Kristo siyang pagkasiyag wa pa magpakatao. Espiritu mo gina siya. Nagpabilin mo ginang espiritu. Isang nagpakatao siya. Kung sa iyang pagka-Diyos, nga manubo siya, nga di ay ngayang pagka-Diyos mamatay, nga nung nisulo pa masiyag dagway sa tao. Nga nung nisulo pa masiyag kinaya sa tao, nga di ay kung siya Diyos, mahimo masiyang magpakamatay, pagtubo sa mga tao. Think of it. Ingo siya, dalawa na. Tungod kay siya, nga Diyos, Kristo, espiritu man, wa may malansang espiritu, wa may dugo ng espiritu. Og nasuwat man sa 1 Pedro 1:18 nga lukaton ng tao, luwason, tubson ng tao, dili pinagis bulawan og salapi, pinagi sa dugo ni Kristo. When he needs the human nature, and that is the sign, infallible design of the Father, God the Father. Muna nga, this is one thing to be considered.
nga kung si Kristo wa pa siya magpakatao, mutubos man siya sa kalibutan, Diyos man siya. Nga mahimo man siyang mamatay, nga nung mangita pa man siya lawas tao. Because it is contrary to the fact and truth that God is spirit. And you cannot kill spirit. You cannot nail to the cross the spirit. So mo na nga si Kristo, naa sa itong doktrina, naa sa dugma, Diyos ug taong matuod. Siyang pagtubos ka nato, usaraman ka persona, itubos siya, pero ang nagpagas og dugo, ang iyang kinaiyas pagkatao. Pero ang iyang pagka-Diyos, nagpabilin nga buhi. Nga maingon na ang iyang espirituanong kahimtang misagakay siyang tawhanon, nga kinaiya, lawas ug kalag nagkabuwag, pero wa maunsa. Sa English pa, unimpaired. The divinity of Christ is unimpaired, though he tasted death in the flesh. Page 168, Teaching of the Catholic Church. Dugma na. Nagpabilin ang iyang kahimtang isip Diyos. Bisan itilaw siya sa kamatayon. Diya sa kamatayon sa iyang lawas kung pagkatao. Pero ang iyang being God, unimpaired. Look into the dictionary. What is the meaning of unimpaired? Wa maunsa, wa matatsa. Nagpabilin. Tungod sa katanungan nga is God, and God is always absolute, immutable. Balik tandong aling. Okay, Brother Sok, mura na-explain na to nimo ang may tungod sa magisterium o sa mga isyu nga karong bag-o. Ang sunod na kung ganahan ng ipangutana, Brother Sok, ang explanation, ipa-explain ako nimo, kining ang katawhan sa Dios, kining ginganlan og iglesia, maamning katawhan sa Dios, kining iglesia. So, nasayod man ta nga Christian is the follower of Christ. Christian, kita mga Christian man ta. So, ang pangutana nato din na, before Christ, dinha na ba'y katawhan sa Dios nga diha sa balang kasulatan nga atong ma-explain nga dinha na ang katawhan sa Dios? Diha na gyud kay nainasuwat sa Isaiah 51:6 that the process of salvation done by God to the mankind is always and forever. Ang kahulugan niya nga kanang kahimtang sa pagkamakaluwas sa Dios sa katawhan nga nakinahanglan. Naana sa kanunay. Mao na nga sa panahon pagkasa ni Adan ug Niba, diyan na sangko sa Abrahamic period, panahon ni Abraham, Ginoo nagkigsulti ni Abraham. Nakigsulti sa mga pagtulunan o mga pulong nga mag-aaga kaniya og siyang katawhan alang sa kaluwasan. Abraham. Paghuman ni Abraham mo si Moises, nga siya mo ang gipili og sinugo sa Dios. Nga mangulos katawhan sa Israel nga nabilanggo kapin sa 400 ka tuig. Isugo niya si Moises to lead the people. I will abide with you always. Mao na nga ang sunod mao ang mosaika gikan sa panahon ni Abraham ngadto na ni Moises. O gitunol si Ginoo dito sa bukid sa Sinai, sa bukid dawata kini. Ako'y nagsuwat nini sa akong tudlo duha kapapan nga bato nga mao ang hingpit nga kasuguan balaod sa Dios napu kasugo kini mo'y dalan og ang sa kaluwasan. Mao ni ang mo'y lihok og buhi og makabuhi sa pagtuo pinagi sa pagtuman ini. So diyan ni Moises ang napu kasugo, although daghan si kay sugo gisuhat pila to kalinukot nga naa sa Deuteronomio 34 nga kadtong napu kasugo sa Ginoo gikan yun sa gisud yun sa kahon sa kasabutan, the Holy Tabernacle. Kadtong salin sa nahurot nga mana, pagkaon tinapay giuwan pauwan sa Ginoo, pagbuhi sa mga Israelita sud sa 40 ka tuig. Dili kay 40 ka adlaw, 40 ka buwan. 40 years. Niya diya sa sungkod ni Aaron
nga mo'y gigamit ni Moises sa mga milagro. Pero katong mga sugo ni Moises dito ibutang gilukot ra dito sa gawa sa Holy Tabernacle. Mao na nga sa 13:39 sa buhat ningon San Pablo ang mga sugo ni Moises dili makaluwas. Wala di makaluwas ang sugo ni Moises. Napu ka sugo makaluwas. Kaya ningon si Jesus sa datong ulit tao, dong, kung gusto kay kang malangit, tumana ang mga sugo sa Diyos. Yan ang utana siya, unsa man mga sugo ang magtutudlo. Sayses Ginoo ang mga sugo na nasuwat sa duha ka papan nga bato. Muna nga, kinahanglan nato nga mahibaw ta sa tulo ka hutong panahon ni Abraham, panahon ni Moises, katapusan panahon ni Kristo. O kini sa Zacarias 18:13 matud pa ni Zacarias ang unag ikaduha ka hugna mahanaw ang magpabilin ang katapusang hugna nga maong kang Kristo. Muna ni atas katapusang hugna niya ni Zacarias na ito ning ablihan ang gisulti ni Zacarias aron ba ibawaan nato. Zacarias 13:8 mahitabo nga sa tibuok nga yuta nagaingon si Yahweh ang duha ka bahin ni ana pagaputlon ug mga matay apan ni ikatuo ka bahin magpabilin. So kanay ikatuo ka bahin mo nga Kristo. Ang una kang Abraham, kaduha kang Moises, ikatuo kang Kristo na. Unsay pong dinhi sa Zacarias 13:8 may tabo nga sa tibuok nga yuta nagaingon si Yahweh ang duha ka bahin ni ana pagaputlon og mga matay apan ni katuo ka bahin magpabili ni ana. Mao ni ang katapusan natong hisgot nining bahin na dungaling. Salamat. So sa ato pa day brother Sok nga ang katawhan sa Dios do na day tulo ka hanay ang panahon ni Abraham ug ang ikaduha mao ang panahon ni Moises katong Mosaic religion ug ang ikatuha mao na kanang ginganlan og Christian. Nyan mao lagi brother Sok nga diha sa kay magpabili naman ang maon may magpabilin ang ikatulungan ay nga mao ang gitukod ni Kristo. Diha sa iyang katawhan daa may mga pagtulunan nga dili usahay masabtan sa uban labi na dili Katoliko nga dili man gid kunom mabasa ang kanang atong pagtulunan nga yano kayo ang may tungod nining purgatorio. Palihog kuno brother Sok nga niya na magita sa ikatulungahan ay sa katawhan sa Dios nga ginganlan og Christian ug diha sa Christian mong unang Kristohanon mao gyud ang Katoliko kanang uban nga moingon nga sila may Christian si Piat Masad kay kita Kristiyanos man sa ta. Mo na nga pasabta kuno ang labi nang naminaw karon brother Sok may tungod ni moingon ra ba ni ato makaigsunan nga naabay mabasa sa Biblia litra por litra ang pong purgatorio. Palihog kuno brother Sok. Unang pasiuna natos di pa na tutubagon nga kadtong tu kahutong panahon ni Abraham, panahon ni Moises, panahon ni Kristo. Gihuwad sa ni Kristo sa Diyos Amahan gihuwad niya ang iyang kaluwasan. Niyadtong matinumanon siya mga pulong sa panahon ni Abraham, sa panahon ni Moises, o panahon sa siyang anak nga mo si Kristo. Pero sa akong gingon nga apil sa paghuwad ang kaluwasan nila kay kamatayon ni Kristo sa cross. Dugo niya gipaabot magyapon nining nag-una nga kaliwatan. Kay without the shedding of blood there is no forgiveness. Hebreano 9:22. Muna bisag nawahin ang iyang pagpakamatay sa cross panahon na sa katong hugna pero gisabwag niya paatras ang grasya sa kaluwasan. Kanila nga mahiyabti niya. Pero ang iyang grasya iya gyapon gi pauwan niadtong duha ka naguna. Ya may tungod ining purgatorio do na maguni peligro. Ang peligro niini nga kung masipyat ang uban nga dili mo tuog purgatorio tiyali wa sila kay bao. Kung di sila mo tuog purgatorio
nagtuo sila, nagsandig silang pagtuo sa Dios nga dili maong tinuod nga Dios. Ganun nakaingon ko niya na, kayang tinuod nga Dios, God of justice. Nasa Salmo 7:11, ang Dios matarong nga maghuhukom. Naunsaon ban pagka maghuhukom sa ka Dios nga gituuan sa uban? Nga to, tinuod nga Dios. O kanang ila, wa matamingon, wa sila matuog tinuod nga Dios, pero mamiligro when they believe and worship a God who is cruel, who is unjust, because that very God becomes untrue God, dili na tinuod nga Dios. Kaya ang Diyos nga tinuod, Diyos sa hustisya. Unsa man ang hustisya? Gipahayag na ni Jesucristo sa Ebanghelyo giason sa Lucas 12:47-48. Nga mauni ang pamaagi sa Dios paghukom, nga kadtong gamay ragsa dunay silot. O kadtong dako sa silot, dili parehason. Kay parehason nato nga o sa Biblia sa Proverbio 6:30 nga dayon sa katawo nga nangawat og pan, gutom niya ang pan nga ang gidagan taon pag aron kay gikawat lagi niya, gigukod siya sa mga mananakop ug iyang gikaon. Ningon Ginoo, ayaw pasipalahi ka na. Kay tinuon nga siya nakalapas. Pabayra lang doon na siya kabayan. Kay gamay ra na nga siya. Pero katong gisgutan sa daang tugon nga doon ay usa ka bana nagtrabaho og magabi ngadtos layo-layo nga dapit ang iyang asawa magawa. Igabot na tungang gabi ikapin, mutagbog lalaki, pasudlon pa niya sa balay. Og maghimo sila buhat nga unod-nod. Og ningon ng Diyos, dako ning salaa. Grabe kining salaa. Sa mayang balita, Biblia, mortal sin. Og kini sa mayong balita, tako sa kayo sa impyerno. O si, ang dako sa silot. Pero ang gamay sa silot, that is justice. Pero kung nato nang ipunon ang dagkong makasya sa impyerno, yagag mayrag sa impyerno lang yapon, what is hell? At natong nabasa na sa pinadayag 20. Versikulo 10, katong mga mamumuno, matayg tao, manapaw, magbuhat og dagkong gangilaran, itambong na silinaw kayo, uban siyawa. Pero kadtong gamay ragsa, nasuat sad sa 1 Juan 5:16, kung makakita kasi mo igsuon, nga nakasa ragamay iampo na siya kay pabangunon pa siya sa Dios tungod sa imong pagampo. Kay gamay ra man iyang sa pero katong nahimog dakong ka kangilaran wala na pagampo nga makatandog nilang tawhana. Nana sa 1 Juan 5:16-17 nga kung makakita kasi mong igsuon nga nakasa gamay iampo pa na maluwas pa. O nagisgot sa ngatong Ginoong Jesucristo sa San Mateo 5:26 nga dunay makasa nga isud sa presyuhan pero makaguwa pa siya human mabayre niya ang katapusang diyot siyang sala. Gamay nga sala, mabayra niya, kagawa siya. So dili na impyerno. Og ningon sa San Pablo, kung nagbuhat ng bisan kinsa mahulog sa kapildihan, way sa payan nga mo agig kayo, pero maluwas pa. 1 Corinto 3:15, dili ni impyerno, kay impyerno wa may kaluwasan, di na makagawa. That's forever, hangtod sa hangtod. May latag, mingon ta kutob, ang impyerno kutob na nag 5 kagatos katuig ha? Pag mas 5 kagatos, magagawa na ta. No! That is forever. What is forever? Way katapusan, way hunong. Hangtod sa hangtod. Kagarabi, kapait. Mo na ka, di ta mo palandong sa what is temporary. Kining kalipay na to sa kalibutang lawas nun nga kinawat na to kay dili ta dili asawa ang atong gidaha. Mortal sin na. Kung iabdan tas kamatayon, magantos ta. Mo na nga, dunay gagmay ra sa nga moagig kayo pero maluwas pa. Kung singingan ana sa Biblia, mo nangan lang natog purgasyones. Nasa Hebrewanon 1:3, Jesus facens purgasyones piccatorum. Et sidit ad exteram patres
omnipotentes. Sa Hebrano 13 miadto di si Jesus sa kadapit nga nagpasaylo kimog paghugas sa kasalanan. Purgationes peccatorum. Mo nang purgatorio. Ya, luwas pa siya. Mo na ato'y paambit sa may pagkutana, dungaling balik tanin mo. Sa ito pa day, Brother Sok, nga katong purgatorio, nga atong gisgutan, atong masabot nga ang Diyos matarong man nga maghukom sa sumala nimo sa Salmo Kapitulo 7, versikulo 11. So, ya, diha sa Biblia, mauna makaingon ta, Brother Sok, nga sa Pinaday Kapitulo 21, 27, na naging mga wagi makasulod sa gingharian sa langit bisan lunay gamayng lama sa sala. So murag mahusay na din ha, Brother Sok, ang atong pagtuo din ha sa tinuhang Katoliko, may tungod nining purgatorio, although sa laing pinulungan makita na to ang purgatorio, pero sa Binisaya di kita makakita diha, Brother Sok, no? Sa linisanan purgatorio. Yeah. Mao lagi nga doon ay bahin sa Biblia nga kung way purgatorio ato lang yung guntingon at pagawas kayo nilabot kung way purgatorio. Kana na sa 2 Makabeo 12, 40-43. Si Judas Makabeo ang general na kaamgo nga dunay daghan niya mga pipila ka makauban ka nga matay sa gubat nga wa makaandam so sa ka spirituhanong pangandam siya lang kalag. Manang gunaw na siya nga katabangan pa ni. Manang hangyo siya sa makauban sa pagtigom og salapi niya butok 50 ka drakma nga salapi o gipada niya nga to sa templo. Gihatag niya sa mga saserdote, nagbantay sa templo mga saserdote, mga paring Levites o kinigamita. Og ningon nga kamong mga buhi niya pas kalibutan, maayo og balaan ang inyong gibuhat pag-ampo para sa nangamatay aron sila mabadbaran silang sala. See? Doon na di ay mga pag-ampo nato nga ikadapat na to specifically dili iskalag sa langit kay luwas naman sila. Dili kadapat na to iskalag sa impierno kay forever hangtod sa hangtod man ang ilang kastigo sa impierno. O ganang napita mao nang linisanan. Gagmay ragsala pero matud pa sa gibasa ni Modong Aling Pinadayag 21-27, way usa nga makasud bisag dunay gamay nga buling sa saha. Kinahanglan lipyuhan usa na. Gagmay sala. Muagis purgatorio humaniana matud pa sa gisultin San Pablo, muagig silot pero makagawas pa siya. Ikasud og presyuhan pero humaniana makagawas na siya. Nabayran niya ang katapusang diyot siyang sala. That is justice. Pero ipuno ng mga gagmay saha ug dagkog sa impierno, kurog ng grupo sa mga abogado dito. Objection. Your Highness, Your Holiness, oh God, we object to that. Why? Because there must be always the application of justice to any act of man. Either that is serious, or either that is light sin, worthy of light penalty. But the grievous sins worthy of punishment which is forever. We object, Your Honor. Di na may tabo dito kay ang Ginoo labaw pa man nga hustisiro kay sa mga huwis na to sa kalibutan. Ang gagmay sa, mao lagi na, tigumon sad. Muagis lag silot, matud pan San Pablo, pero maluwas pa. Pero sa impierno, wala na ikagawasan. Hangtod sa hangtod, forever and ever, ever and forever, non-stoppage. There's no end. That is hell forever. Kalilisan kayo. Muna nga din sa kalibutan, mag-amping sa ta. Aware ta. Sa akong kaubos, 60 na kapin katuig sa akong pag-alagad sa usa ka estasyon. Wa gyud mingon ang lain-laing mga managers, daghang kay mga managers nga nag-manage nako sa akong pagka tigbutyag sa kamatuoran, tigpahayag sa kamatuoran. So, irihis maka? Wala. Naminaw sad sila. Mao na nga akong mga gipahayag, dili gina heretical kay naamas Biblia. Kasi may makaingon og naas Biblia heretical. Naaba na sa Biblia na. Ikaw Diyos, naghari sa katuigan, walay katapusan. Ikaw Diyos, Espiritu. Ikaw Diyos, dili mamatay.
1 Timoteo 1:17, 1 Timoteo 6:16, ikaw o Diyos, bugto nga dili mamatay. Ningon mo sila, si Kristo na may namatay. Si Kristo Diyos mo na, di mo sana mamatay. So mo nang gipaybawta sa Catechism of the Council of Trent, page 52. Doon ay paamgo nga ngay masayra nato. Nga doon ay duha ka kahimtang ni Jesus na iyang kahimtang nga mamatay, possible and mortal. Ug na kahimtang yang impossible, and that is immortal, dili mamatay. Kanang impossible ay nag-spelling nga kanang impossible ka imposible, IMPASSABLE, impossible. Dili na impossible kanang imposible ba? Impossible na nga walay kamatayon, not subject to death. And that the other word similar to that mao ang immortal. Una sa 1 Timoteo 1:17. Ikaw o Diyos nagbando sa katuigan. Ikaw o Diyos espiritu. Ikaw o Diyos dili mamatay. Ikaw o Diyos bugto nga dili mamatay. Nya ato ginampat yun. So, mo na ato ikapambit ng galing. Mo na sa akong sa ako lang hunahuna, Brother Sok. Kay sa ato kong pagtulunan sa Katoliko nga sa Katolik dogma nga sa atong pagtulunan dunay tulo ka personas sa usa lamang ka Dios. Then kay na may tulo ka personas unya sa usa lamang ka Dios ug atong hisgutan ang Dios ug mamatay ang Dios, wa na ta maghisgot og persona. Kung mamatay ang Dios, mo sa man say mahitabo sa espiritu ug sa amahan, Brother Sok. Gitubag na ni Monsignor Cayetano Hilbolingo, Brother Sok, there's only one Godhead. There is only one nature, God, of the three divine persons. Dito kaingnon nga mamatay si Kristo siyang pagka-Diyos. Ang unsa mitabo sa duha ka persona, the Father and the Son, mamatay sad kayo sa harapan ni sila. So think of it, Sok. There is only one nature, but three divine persons, individual each other, which enjoy, the three persons enjoy eternal being. What is eternal? No beginning and no end. Na nasa fundamentals Catholic dogma, doon na imprimatur, doon na nihil obstat. The Father is eternal. The Son is eternal. The Holy Spirit is eternal. There are not three eternals. There are only one nature. Unsa may eternal? Way katapusan, away sinugdanan, way katapusan. What is eternal? No beginning and no end. Sa to pa kung si Kristo siyang pagka-Diyos namatay, dili na siya eternal, kaya doon naman siya katapusan. And that is contradictory to the dogma. Kaya dogma man nagsulti na page 36. Fundamentals Catholic dogma. The meaning of eternal is a being, no beginning and no end. So, mo na nga, o ganlan tag heretical, ganlan ko nilang irihis, kinsa mag-irihis. Akong ituman, giyugbuan akong gahom sa pulong sa Diyos, nga ang Diyos di mamatay, way sinugdan o way katapusan. Miyukbo ko sa dogma. Ang dogma nagingon, what is God? God is pure spirit, our Almighty Father, who has no beginning and no end. Unsay Dios, hingpit nga espiritu, atong langit ng amahan, walay sinugdan o walay katapusan. Mo na dogmatic parlance, dogmatic words regarding God, atong langit ng amahan. Unya, magagahom sa tanan, espiritu nga walay sinugdan o walay katapusan. That is dogmatic parlance. Pulong na sa dogma. Nya, ingnon ta nga heretical. Ang heretical kung ato nagiyatakan ng dogma, kung ato nagisupak ang dogma. Ug mingo ko kanang Dios nga si Jesucristo namatay gyud, nawad-an ko ginawa, mao na wala masubay sa dogma. Mana nga, be careful for that. We are brothers. And we should bow ourselves to the Word of God. The Word of God is infallible. Salmo 119:120, ang imong pulong o Diyos, kamatuuran nga walay katapusan. So di na mausab. Di na masayop ang pulong sa Diyos. O mao na ang gisukaran sa dogma. God is pure spirit. God is omnipotent, all-powerful.
God is forever alive. God is not subject to death. Ang explanation sad sa uban ana Brother Sok nga dili man gyud no kamatayon gyud nga dayon igo ra man kuno ni tilaw ang Dios og kamatayon human sa iyang pagtilaw sa to panabanhaw siya si katulog adlaw. Unsa may mong hunahuna ni Brother Sok nga nitilaw lang ang Dios kamatayon kun pananglit atong tugutan nga si Kristo usa ka Dios nga namatay, si Kristo ra mo ay namatay, murag masabot na to nga tulo na Dios, no? Kung si ato lang iingon nga si Kristo sa iyang pagka-Dios mo namatay, so meaning na ugwa mamatay ang Amahan ug ang Espiritu, tulo na Dios na to. Asa ako lang na Brother, so kung sa may imong kuana na. Gisulti naman kung umigo nga ining the renowned Catholic theologians in Cebu, province of Cebu, the Philippines, si Monsignor Cayetano Hilbolingo, siyang panahon. Ngayon siya, Brad Sok, usara man ang pagka-Diyos. There is only one God, He the Father, the Son, the Holy Spirit. It's only one God. So, dili kayo nga, patyon ni Kristo nga Diyos, niya, why may tabo sa ikaduhang person, ay ka primerong persona, ikato nga, the Father na Holy Spirit, mapil. Kay, usara man sila. Usara man ang pagka-Diyos. Kung mamatay ng pagka-Diyos ni Kristo, usara man ang samahan sa Espiritu Santo, patay silang tanan. And that is not true. Naa sa Job 34, 14-15. Na iyon ang kasulatan. Kung ugaling mamatay ang Diyos, patay tang tanan. Ang mga langgam, mga isda, ang mga mananap, ang tao, kitang tanan nga dunay kinabuhi, mabugto kita pinagis kamatayon. Patay tang tanan. Kung ugaling, mana kung ugaling, wa na may hitabo. Wa na may hitabo. Kaya wa may nahitabo sa kasaysayan nga, girikod nga, alas 3 sapon nga to sa alas 5, alas 6, niyadtong Biyernes Santo sa year 33, namatay ang Diyos, ug patay siyang tanang mga tao niya ng panahon na. Wa girikod, sa gamay na lang. So that cannot be applied to Jesus as God. O gitubag na sa Dogma, Teaching the Catholic Church, page 168. The divinity of Christ remains unimpaired, though He tasted death in the flesh. Gisagang nanandaan sa dogma nga kanang pagka-Diyos ni Kristo magpabili ng unimpaired, wa gid mo unsa bisan siya nitilaw sa kamatayon sa iyang lawas. Na may mutilaw nga ang buot ng tilaw digid tibuok ba, pero bisan pa rin na mabahin o gamay ang bahin. Aw kana na yung ingon dungaling page 56 sa Catechism of Council of Trent. We can say in the strict sense of the word that God died, though His suffering and death are incidental to His human nature only. Klaro mo na dungaling, ningon man, we can say in the strict sense of the word that God died. Saugot nga pagsultim, ingon tang ang Diyos na matay. Pero kanang iyang kasakit o kamatayon, nahitabo na sa iya lamang pagkatao. So, na may tabo sa iyang pagka-Diyos. Gitawag na nato Obi Mayor est minor cisat. Nga si Duterte, presidente man na, niya abogado san. May mga kakulian, mga itabo-itabo, mingon man nga, Presidente Duterte, anak. Di man mingon attorney Duterte. Kay mo patigbabaw man ang Obi Mayor minor cisat. Kay dako magod ang iyang pagka presidente kasi ang pagka-abogado. Mao sad may sigutangan nga ang Dios namatay pero gi-clarify kuno siya namatay. Mo na nga in any sentence premise would depend upon the final phrase. Kinadma na grammar na siya. Kuno siya gipasiuna nga pulong, matinaw na sa nagsunod nga pulong. Kay malagmit ang nasunod nga phrase sa pulong katinawan sa premise. We can say in the strict sense of the word that God died. Premise na siya.
yet or though his suffering and death are incidental to his human nature only. Kanang only gamay kay nang word for mo na si kinadak-an diha nga giklaro nga ang tinuray ba ang iyang pagpasakit o kamatayon nahitabo na siyang pagkatao lamang. His suffering and death are incidental to his human nature only. That only clarifies nga ang Diyos wa mamatay. Ang giklaro ang namatay ngayong pagkatao. Murag ang analogy ana brother so kung nasabtan sa imong explanation pareha day ana kanang makakita ta og kuryente din ang nasunog moingon ta nga ang kuryente nasunog pero ato din kwentahon ang kuryente wa masunog ang lambrera. That is it. Mo na analogy. Murag ingon ana akong sabot ni sa imong explanation ba. Probinsyanong pananaw pero gusto day ayon taw naghay-hay day kay kuryente na. Kuryente na. Pero pasabot ang alambre. Alambre na. Nasunog ang kuryente niya. Ang alambre dito, ang alambre ra may sunog. Pero ang kuryente, kaya kuryente makasunog gani, pero dili masunog. That's good analogy. That's really. Mo na pag sintama sa kwena sa pag nga we believe that Christ died on the cross. Yet his Godhead did not die. Only his human nature that died. Mo na. Pero atong oras brother so gamay lang kay nabilit. Doon na po kay laing mga paybaw kay muran man natapos na tayo gihatag sa DYHP na to. Nya ato din salamatan atong technician diha brother so si Jerome Yap nga yes, dong Jerome Yap tagpo ginato. Salamat kayo dong Jerome ginaw manalangin nimo og sa atong manager dong Tornero Phil Fernandez Banyo. Nya to sang greeting sa Talisay nga ang atong Mayor Samsam Golias Batanon, iyang asawa si Congresswoman Ria Golias, iyang mga anak ato sang giampo o niya padayonon si Samsam Golias sa pagtukaw paghimo gyud kutos mahimo matod pa niya mao ni akong gipaninguha sok na pili man tas mga tao gusto ko makaabot gyud nga madungog nako ug unsay ako'y katabang sa makabos manang kada Huwebes doon nagisay barangay visit dong. Sa 22 ka barangay gitagsa-tagsa ganyan nagkuyog niya mga doktor, nurses para sa mga masakiton niya ang dental team para sa sakit sa ngipon niya dana niya na ang mga serbisyo sama sa pagdagbinhi mga ikatanom sa mga taga-baryo o likewise ang aksyon agad nga mutan-aw din ng mayor unsya ni tabo diri na mugod mayor na masintiring dugay-dugay na gani nga na may resita ga kuha naman aga tumpi naman resita inay maayo nagkagarbi man ingon ng mayor na itubag na to na day naman tayo aksyon agad wala tanang resita dad-o na mo niya ipadana mo dayon ang tambal nga madapat niya sulipay kay mga tao noon sa mga problema sa barangay mahibaw niya og sa luyog yun sa City Hall na ang dialysis clinic. Way bayan. Madur batas sa mga private hospital. Dako-dako kita tala sa kanang bayranan. Pero diha way bayan. So, mo na ang serbisyo sa mayor. Ang iya sang kapika si Ria Golias, first district congresswoman. Magkibiso kasi ang unsay mga mayang proyekto mada sa unom ka mga kining LGUs Talisay, Miglanlilia, San Fernando, Karkar, Naga og ang Sibunga lipay sa kayang mga taga first district nga kanunay silang giamuma ni Congresswoman Ria Golias yang ato sang council tinaguluhan ni Vice Mayor Honorable Richard Fernandez Asnar Choy Asnar buutan kayo padasig daghang kay mga tabang sa mga tulda, mga motor nga dunay sidecar, laptop sa mga iski o uban pa labi na sa COVID, dengue fever. Gipadaan niya kanunay og proteksyon o mga tambal nga gikinahanglan. That is the Vice Mayor Choy Asnar. Unya ang mga councilors si Honorable Digol Golias, Maning Gabriana, Rudy Cabigas akong pagumangkon, si Danilo Caballero, Ferdi Rabaya, si Gail Restauro,
si Atty. Rocky Bass, si Alicto Bacaltos, si Fi Ilanan, si John Restauro, well, bisa kawahi pan dako sa ning tabang, si Lister Daan. Hugpong tinabangay o dali da kayo makita sa mayor ang appropriation nga ikagastos sa mga proyekto niya tungod sa tabang sa mga councilor, vice mayor. Yakaw ba na ko sa Dungaling, salamat kay Dungaling, atong salamat ni Atty. Rufil Fernandez Banyok, ligdong, may buot kanunay, o husto, justice, ang iyang paagis paghusay, nga malamdagan ang mga dunay problema, o mapasalamaton ta sa DYHP RMN Tatak Cebu. Salamat. Ang Diyos magapanalangin na to. Tagbo tapuhon, wata makaadtoron sa plaza. Dong, Kay saba kayo dito, brother. purti ring sa baam, kalilisan kayo pamumba ng mga duwa sa Dito, mga event. mga program, mga eventual program sa mga katauhan mo sa wapataka kadto sa Plaza Independencia. Niyata sa live DYHP RMN Tatak Cebu sa kusog nga gahom sa radio station DYHP. Ang Diyos magapanalangin na to. Uban ni Brad Aling Bacalso, kining inyong higalag soon Brad Sok Fernandez. Ang Diyos magapanalangin ka na to. Baliktas sa atong engineer Jerome Yap. Diyos magapanalangin ka niya. Sunda kanunay ang tulumanon, pahayagan sa kamatuoran, matag adlang Domingo, kauban sa National Advisor sa Catholic Faith Defenders kun CFD, Brother Sok Fernandez. Pahayagan sa kamatuoran. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Tatna alas 7:35 sa kagabion.